Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Adunay dugang nga reklamong gisangat batok sa 18 ka nagpaila nga kaniadtong security ni Zaldico. Nagsangat og reklamong perjury sila mamamayang liberal representative Laila de Lima ug Father Flavie Villanueva sa Department of Justice. Nagsangat pud sila og laing reklamo nga libel ug cyber libel batok kini sa grupo ug sa ilang abogado nga si Attorney Levi Baligod. Sumala kang de Lima, nagdesisyon sila nga magsangat og kaso aron panubagon ang grupo nga giingon niyang naglimbong sa publiko ug nagpanira pag-usab sa iyang ngalan. Nagtuo ang kongresista nga adunay kalabutan ang kampo sa mga Duterte sa pagpagawas ug pahayag sa 18 ka ex-Marines kung pagabasihan ang timing niini. Gidasig pud niya ang kampo sa mga Duterte nga undangon na ang pagpanira kaniya nga matud niya gibuhat na nila kaniadto sa dihang napriso siya human malambigit sa illegal drug trade. Sa laing bahin, giingon ni Father Villanueva nga ginaguba sa grupo ang kredibilidad sa International Criminal Court o gipagawas nga bayaran ang mga testigo sa kaso ni former President Rodrigo Duterte. Sa joint affidavit sa grupo, ilang giingon nga miadto kuno sa bahay Kalinga ang mga investigador sa ICC aron istoryahon ang pamilya sa mga biktima sa extrajudicial killing sa war on drugs campaign sa kanhing presidente. Kini sa mga tong update magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa pa mga balita ug update. Amping tangtanan.